okay. Isa pa. Chicken, it's a towel. Oh, isa pa. Napaisa ka trending nag-trending yapon ni siya kagahapon mga kagahi. Niya na. Okay. Ato tanaw ni. Mao ni ang sikat kayo tong makanhan. Kani di na ni siya makakatawa. Mao na po ni. Di na ni makakatawa kani. Kaya di ba ato na ni picture ni Agi? Kuba ni sa ako ang adlaw karong ha? Yaging gabiin di ba? Kay nakuhaan man niya na post kagahapon. Unya so ani Barangay Carmen. Carmen. Carmen na. Makanhan Carmen. Anya. Asa naman di ang ato ang mga barangay wala official. Basi puro senior citizen dili kagawas kay COVID. I know si Congressman Clarix senior citizen. Si Kapitan Lorna senior citizen. Asa naman di ay ang mga kagawad. Ang barangay tanod basi mga tanod. Tinuod yun na. No, taraw na utro na po. Sila diha. Halos diha ra gyud na tanan. Kana diha sa Carmen. Tara kita ni mo sa sila ka confident, Wala. Nag-trending na galing na sila. Takaroon nag-utro na po. Nito si kaning mga batana, confident sila. Why problema, tanawo? Napay shield. Burat siya si Captain America. Ikaw na. So, ang istorya na nila pero ni Bern, pulis na mag-ibantayan, sir. Nga mo sila mag-ibantayan, sir. Kung may mga diya, mawala man na sila, sir. Grabe. Di ako Tanaw lang kagayat kung gwapo ba na akong strategy. So ako ibutang na ko ani. Primero, mag-assign sa ko di ka na ako sa nang tanawang kinsa gini mga tao na magpatambay-tambay sa ko di ba. Na si term ana kanang murag ko sa pulis pa murag para inomduman ako mga dagway. Intel, murag intel ana kung sa barangay lugar ko kay syaro sa barangay di makanan makaila mo gyud kinsa ng mga bata-ana. Bisa pag nagmaskara na bantayan ako. Pag humanda yung pag ma-identify na ako, adtuan din ako na dito rin ako na pampaloon din ng mga tawhana na. Unya, apilon po ang mga ginikanan palo. Apilon po ni mong palo. Ana. So, simple nga makita nga. Anong pwede magiging banda na makanhan? Perminti na lang. Asa naman po ang mga ginikanan ni Ana? Na yung mga pangutana ron. Basta ito sa isolation. Unya, ang kanagyan, nanawagan kami sa mga barangay opisyalis sa Carmen. Tinod. Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Parihog lang, nga nagyapon bisag taliwa sa kaning kwarentina nato doon nagyapon mga ay dili tama kaning mga batana tagaan ko ni gatong pride towel nanay tayo nato nanay tayo na towel joy towel joy so ni Juan towel joy kanang mga pero tinobi na number 1 asa mga ginikanan. Number 2, asa mga barangay tanod. Number 3, burag siguro na anda naman mo na. So maghulat lang ta siguro basi ko na nila kagay art, ay away bata raman na. So maghulat pa ta nga nay maigo sa ulo, mugawas ang utok, ana. O labaw sa tanan, naay COVID karon pandemya karon. Correct. So unsa na to pagkaungkuan nga kanang tapos nag-MCQ pa kita. Nag-MCQ pa kita. Oo. Career na. Nawa na. Taon niya, manguli na dito na yung mga lola. Di. Ana. Takdan. Pasti. Ay lang kung tag mga bata na mo kirig lang kritis kalasada. Hello, de ko diyan ilang Colonel Limuel Gunda. Boss, nanapod ni sila, boss, Ano ka ni boss? Pwede na bunalan? Ana. Dili ba? Ni Alfred Gasyon, pa-shout out si Milber Yorte. Aka boy pas mo. Di ba na pwede istorya ng ginikanan, ma'am? Kanang ani, ma'am, kanang tarungan lang mo pag istorya, ma'am. Kanang kung di na mo imong bata, mamulutaw na sa suba, ma'am. Namay gayon na. Peaceful ang nabaw. Di na peaceful. Tagalog notice ba? Burabag, nabay kung sa kurente pa na notice of disconnection, nabay po riyan na. Karipon ka lang. Notice of evaporation. Nabalita ni pagkaugma. Wala, alas 7.